Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, karong buntaga atong ila-ilahon kining usa ka Sugbuanon, author, blogger, outdoor explorer mga kapuso. Nagtudlo sa siya og survival skills labi na sa mga kabatan-unan nga gustong magkat-on niini. Daghan-daghan gyud siya og natabangan na og hiker sabi mga kapuso, mountaineer, bay-ubay gyud ang iyang magipang buhat. Gawas lang ang nahitabo kining pandemya karon. Ato siya kumustahon si Sir Ruel Jing de Igorola. Good morning, sir. Good morning. Daghang salamat, Sir Jing, for joining us this morning. Can you tell us your story, sir? Nganong nahilig madyud ka ani sa outdoors, sir? Sa una pa ni, bata pa ka? Yes, I have kanang mahilig jud ko sa outdoors. Sukadat ako sa kong lolo sa gamay pa ko. Then sa Boy Scouts until such time uso ng mountaineering. So sa Kisakag Bukid, then ikuan until sikat sa ning kuan kani mga survival TV, mga bushcraft. So ako nabantayan nga ganay mga diferensya nga dili mao. So akong gitudlo og tarong. Bushcraft, sir, is ang pagtudlo nimo sa mga survival skills such as kining pananglit, pagluto nga naa ka sa kalasangan, sir, unsa pay uban nga mga skills nga ayang makatuna nato? Yeah, magluto ka kanang wala mga gamit. You have to improvisation sa bushcraft. So sometimes tawag ko na sa primitive living skills. So you have to improvise, you have to use the kind of resources sa kalasangan sa ato makita. Anywhere sa dire sa urban areas, you have to improvise. Nganong gikinahanglan man ni sir para nato kaning mga moingon tag survival guide bisan kanang nagkamoderno ang panahon apan kung mo suroy ta mo adto taning mga lugar, sir, sa bukid pananglit, nganong gikinahanglan man nga makakat-on sa taginagmay ini? Most of the time kanang mo bigay ang technology like kanang mo usually ang unang maapektahan kanang mga cellphones, signals, wala na kay kanang wala na kay contact sa outside world, no? Like nahitabo sa katong sa Ormoc, then sa Yolanda, sa Tacloban, wala kay contact outside world, then ikaw na lang kay ikaw na lang kay manay kay sikay sa magbilingon. Sir, usasad ka sa nag-advocate aning Highlands Trail diri sa Cebu. Unsa man ni siya, sir? Cebuano Trail is kanang akong establish nga kanang agianan nga magsugod ka sa Santander, Liloan Santander mo abot ka nga to sa Bularaki Point sa Maya dan Bantayan. It's 400 kilometers and it could be walk 30 days. 30 days malakaw nimo. Asa mo ka magsubay? Sa bukid yung ka magsubay ini, sir? Sa bukid yung magsubay. So usually musubay mis mga kadalanan o wala na dan trails na. Usually sa north mas daghan ang trails. Daghan na ba nga nakadiscovery ani, sir? Ining imong actually ang nakalakaw pa ni gamay pa nakalakaw ani. Ako na guide, vlogger, magtiayon nga vlogger, ako na guide primero. Naghisgot naman dyan sa mga nindot dito sa Cebu, sir. So daghan kay tang nailhan nga mga ilado nga mga tourist spots din sa Cebu province, apan daghan pa gyud ay ang mga maingon tang underrated, mga undiscovered pa, sir, nga mga lugar nga ayang explore. Yeah, daghan di kayo. Kali sa ako paglako is I musaka ko mga bungko. So ang kanindot sa nimo maglakaw ka makita namong both sides sa Cebu ang mga dagat. Kita namong Bohol, Canyon Strait sa Negros o sa Bohol Strait makita sa nimo. Okay. Kung naka sa peak, sir, makita nimo ang magsigka-pika, sir, nga side sa western o sa eastern side sa Cebu Island, bali. Then nindot ko lang basta nindot jud kay green kay tanang palibot. Then ang hangin bugnaw kay hangin. Then ang mga tao sa nato is mga friendly po mga tao. Sir, di ba ang Condé Nast murag mipangan sila sa Cebu nga best island. Nganong nindot man ang Cebu, sir, coming from you nga nakabisita na gyud sa halos bisan asa diri sa Cebu province? Actually ang sa Cebu sir kay nanamagutanan na waterfalls, na dagat, and then ang lasang natin mga pocket forest nga makita sa ubang mga tao. Then ang mga views nindot kisanan. Sir Jing, mensahe nimo sa mga nagtan-aw nato karong buntaga, sir, sa ibuti mo ipaabot sa atong mga viewers.
importante lang is kanang follow lang gyud sa protocol, no? Dili man na para tuwa, para ni sa atong kuan, atong makaila, atong nasa atong banay, ato nang protektahan sila. Alright, magpasalamat big dako sir sa imong pag-share sa imong story sa atong mga viewers, si Sir Ruel Jing de Igorola. Salamat sir. Salamat. Good morning. Thank you so much. Good morning.